So good morning guys. Harang baguha pa din nakuha guys. Salamat kay kadto sa naghatag dani mga grasya. So makasud-an na pud mi og kuan guys kanang pisko kadtong isda na amo ni sang sabawon guys para mong paniud to. So ako kailadan ni mga isda guys. Salamat kadto sa naghatag sa mga grasya. Na among masud-an karon. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Diyan karon guys, ang nasa duhagang bana na ngahoy. So amo ning sapsapan karon ni Crystal guys. Kaya radyo laman nami ika suglod nga di mahurot tagamong gas. Guys, aming duwas Crystal mag sapsap og kahoy. Sinsa na mo saba kay Panderon guys, Ugos, July 28. So gahapon guys niya tumis jang nanay nga kanang moy nag-alaga di sa gamay pa si ja. Kaya ang kaluoy guys kay mag-abot mo dito naghigda ra gid si ja. Kira man guys way handa birthday. Kila man ta. So mag 18 na still karong pizza 4. Para man na siyang pagluhog cake na gamay good na. Tagpuan, tag 250. Diyan guys, ang ring gidali guys kay naay nag-order na og biko karon, alauna i-deliver. Bati na kay mag-ihaw tagbaki na o magditsun tagbaki. Ay, ato na lang litsuno ng pabo na. Ayan, malaki ka. Kung na mo rin may pabo guys, amo niya itong litsunon. Ano na naman ito na padugo. Kami sa una mo birthday kay kusan na diri dugos una. Yan na aramin ako. Pag-ihaw. Kuan, ano kay yan na diri dugos. Ano bitaw ko sa una po. Kusan rami og kanang dugo sa manok. Bibe! Dali! Hello madam! How are you? Nako dire sa inyong area dapit. Kaya ko nung igo nagimong tanong madam. Ay ate day, among gipa iyang palito nagamong mga lubi diri ba binuok niyang palit. So dato rin yung tawana oh. Tungan nga dato gugo. May tindi malit naman isag lubi guys oh. Sa ganahan po mong palitan yung tawana. Ay balik na ako kanin mo. Kaya guys, amo ning ibaligya guys kay bado lang may makapalit mig bugas. Ginamos. Makasabot na sila dito ginamos di man. Kasabot yung mga Bisaya man sila. Adi katong mga puti. Makasabot bod. Nagihap ha. Hala apil din nagihap ng turok na napay unod na. Ipis gulo na. Ako na iya pila awan dito na ko nagapen. Dapat kita itu puro mga dwarf. So na si Ate Daday ning pamalit. Oh. Nakay kailan na maligyan nga ng magagbay? Kay magtanom ko. Basig na ka papalita po ko. Ya kung itanam, koy mga kuan ako kabulag gol gatos ako itanam. Papalita po ko mga upat ka buka po. Patra? Patra ka buka ko yan. Ako ihatag. Tagan ka nako. Tagaan ko nuko niya guys oh. Kanang mga dwarf bitaw nga kuan. Nay kuan ito ako ga tagay ni mo ato ko sa akong connector. Ag dito, wa pa na sa kano. Kere. Asa? Wala pa sa dito no. Wa pa. Ay. Iko na sa dito ada no. Ano dia? O nya la kay ako ba. Kene. Kanya wala pa na ito yan. 101. 1. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Pagtarong nakaping diha kay 26, 28. nana bagas kuan. Basig ni makakita nimo yung uyab. 137. Isa taot sa imong uyab diha. Uy.
Shout out si Muyab ba? Wala na, uyab ang god. Muyab na. Wala uyab na. Tagay uyab, tagay uyab. Uyab na siya kay mabot sa vlog. Oh. Makauyab juga ani ron. Napa dire? Ako yapon. Dire. Wa man ninyo ayuhag ipo lagi na pa man lagi. Ang palaya kay ning bunga na. Oh, shout out na ni sa uyab ani oh. Kugihan kayo. 36, Kugihan kayo niyo. 44, 45. Kugian. Uy, da si Inday oh, day. Ngita ka guyab day. So guys, amo nang ipaipo guys kay maduro naman ang ikapalit og kuan. Cake ni Crystal. Palit og cake ni Crystal. Ay oh, nimbuwak na ang kuan guys ha. Hinayi dyan ang kuan ha. Hinayi dyan ang tanom kay na. Hala, ayaw! Piso ni Ate Daday yung maka damage. Sayang ni maigo ning dahon o dako na baka adto. Adi na maigo oy. Hindi na maigo. Siyang balay. Dada dito da bi oh. Kaya ro makauyab mo ron ni ay baka bata oh. Uyab jud mo ron. Imana kang ta? Dili, duhara ako anak. Pero yung buntag. Buntag, kulay mo? Nakadiri, nagpuyo. Wala, ga kanto dire. Rubing. Nagrubing. Garubing na oh. Ay, nagrubing ko sa garubing. ikuan sa balay ning rubing anindot kayo mga tanom. Oh, sus. Nagarubing ko na si Sir Chris. Gaw. Dari sa mong payag. Napunos tanom, nahurot na akong tanom babaligya ni. Gamay na lang gali ni. Ako na lang ipamutang. Ako na yung mga maigo nga, mga gis ba. Hinay lang ha. Pero Hinay lang ha, kaya nagimong uyab ra ba gahuwat pa. Uy dong, hinay dong ha. Alam, hadlok na ba kung sa paghinay din taon dong kay masuk ko na siya nga makaigo ng tanom. Kaya unya. Madlok na mo sakat pero ang tanong ko sulod. kuyawan ni mo dong uy. Unya kanong naay check dili siya sugton ba. Kung balik sa dili kay nakasala man. Hinay dong. Hinay jud din taon kay nawa ra ba ta kay boss. Wa nang lukidan. Kadto guys, way naguba nga tanom. Pero Kira na siya. wala na, okay na. So mga guys, diag mori tagiya guys sa mamalitay kani oh. Kaso lang diyan nabuslot naman ni oh. Ang basot? Buslot. Ito mga guys. Oh, Isa kaya may- to nagtrabaho sa pandemic diri. Kang mayor, Salamat. kang mayor ko kung Oh. sakon. Salamat sa may mong nganday. Ma'am, Yami akong ngalan. So yummy, yummy jud. Yami. Yami, Berda. Sa mong iro na mo sa dala. Ang iro ni yummy kay yummy man. Oh, ngalan na tama ngalan dia. Mo gali agyang iro nga dito sa dalagit yummy. Pero ang imong tinud nga jud. Ngalan na. Ngalan palanggaan boss, lami na ka. Unsa para sa vlog Ruby, probinsyana sa out sa mga nang kuha sa lubi dere oh. Mura nagabantay ko sa Ruby Provinciana. Okay. Matanong ko diya kay arong Provinciana, thank you. Shout out mi sa Kita mo nga dito. Dr. Ruby. Salamat day kayo, boss. Ay, si Rami. Sir Yami. Yami? Bustot siguro. Yami. Oh, Yami. Mani jay mamalitay. Mama. Og gisay ganahan mag pasakag lubi diha or wan mo palit ra sila og tibuok. Binuok nga kuan di na mahasol og buad-buad. Salamat kayo, salamat po kayo. Salamat. Basta ba mo diri asa na to ron. Shout out kung Madam ha. Madam.
Madam Kagay. Ah, si Ati Daday ko no, Ati Daday. Ya, may palit sa mo hang Kilala ko na. Manaw Okay. ni mo pag makita niya. alalay guys oh. O sudra sa ako. Thank you. Ma'am, thank you. Ya, sige, salamat. Ano sa men? Kuya. Puno lagi yung truck, nga daghan man eh. Siguro to kay naman to mga kargadaan, 700 na pin man to. Halagi. Putla ni mo ya, ayo putlitan na niya. Ah, ngana ra. Dara na. Napuno na rin truck na to. Hala, puno jud lagi yung truck man, mga hulog na. Mga hulog. So guys, na usa ka truck kag gihang kuha nga. Madula man ni mga pangpalit og cake. Sa birthday. Da salamat ninyo. Oy, salamat ninyo. Nya salamat ninyo. Bye, salamat. A few moments later. So di na guys, aghang biko. Haning gidali-dali guys kay apit na mo alauna. So alauna ko ni pa-deliver kay murag alas 3 man siguro sila magpa-blessing sa ilang bay kay naining balhin og bay guys ja. Ganahan man na sila basta magpa-blessing na ibiko para dikit-dikit swerte. So manay mga pamahiin guys mga probinsya. So naadyo kinahanglan nga biko para dikit ang swerte man ilang gitawag guys. So mo nang kadalasan sila rin mag-uping og mga business, mga unsa diha na doon na sila i-order nga biko. So, salamat kay kadto nag-order daning biko. Isa nga nang natapingan, ja salamat kay kadto sa nag-order, madun laman na ay ikapuno-puno na hagpalit si hang ipalit og pangpansit inagka August 4. Birthday ni Crystal. So 18 birthday ni ja guys ja. Wala man jud may mamiso pansit ra laman, maadun na laman ay pansit ja magpahinungod rami sa kuan kanang simbahan, pasalamat sa Ginoo. Tsaka sana ni sang i-deliver karon guys sa among silingan rapod na mo dari, nga konsihal na mo dari. Ganahan man jud sila mo order sa ang biko. Salamat na inyo sa pagbalik-balik og order sa ang biko. Kibaw mo kung amutan-aw mo dani sa mga video. Salamat kadyo. So ready na rin ha i-deliver guys. So guys, morning balayag ning order guys. Ngamura po ni silingan. Ayo. Open the door. Ayo.